Nganak na ngi. Apa no? Haman te. Ala dia. Nanganak pod. Hala naglumba na sila panganak. Ngi. Duha day kabuok. Hala nagdengan og panganak. Ala kahimus nanganak aga mga kanding. Anak Tagsara day siguro anak. Duha na. Banta jud kay ko na siro. Hala nanganak na ngi. Kay wa pa man mo gawas awa pa man mo kuagit sang kuan. Hinunlan. Ha? Ispat gel be, okay ken. Kamay sa anak. Uy, di ando kabuo kag anak ningi-ingi. Wala. Kaya kay askilon. Buyag. Katukay gamatoy ka ajo. Ngi-ngi. Shush ka ba nga nagamangi-ngi. Ang anak na dyan sila. Pamday isa na hagbong. Wala, mura magwa na nagtingag. Boy pa ni. Boy ba? Sige, sige. Ngi. Tapuwi. Tabang ispat. Todo kabuok na di ay. Duha-duha day lang anak. Kuha sana saya kay magkukuhapi niya. Hilak na. Nga, ako na nga. singgit na. Singgit na nga mga kanding doon. Nga sa magkuha ko trapo na rin. Magkuha ko trapo day. Ispati rin day. Magkuha ko trapo. Ngi. Naman taon ka na. Agis ah. Uwahi naman nakita. Anda doon naman sila. Dato na. Hala pa, ningatang pa man pa. Ningatang pa man ha. Masig na pa ikatulo. Haman. Ningatang pa man pa ma. Haman ma. Haman lagi sa mga ina. Haman. Masig. Lain naman. Halo, ngi. Halo, shush mo ako kamong bebe. Welcome. Despat ya. Lagi sa tada to happy anak. Tada to at tunga tuon. Sibuk deh. Tuko pa say. Sibuk deh. Welcome mga ngi. Huy, huy. Batas ano? Ano? Ha? Timing man pod gabi man mo mga anak ngi. Very good. Kanang sa pabuntis pa na no. Kanang duha buntis pa? Aha. Na po tay bibi puhon. Ay ngi aga sa to dato gibutang sekarang pikas kamalig. Ay kino kahimusin taw. Nag-isa in taon karang ito mo naman na pagi dito man di ani laklak si Ja. Mo jud kana kitang kuya. Gua pa to. Wa pa na. Turo to sa mabuntagan. Lagi sa man mailan kay itamon. Datan trapuhan. Gabi pa yun. Lagi wat sa. Uy, tamakan na mo diha. Nana, mo nang isa. Tara kayo kalakaw. Malakaw man. Isa lihukan pod. Kan anyo bebe niya mo lihukan man ni oy. Sus bangan lihukan. Lagi. Mga kanding guys. Color black kay si Ja. Duhan day kabuok isang bibi. Habi na mo gusara. Isa pod. So pat kabuok hala nagdengan sila panganak. Nagsabot siguro mo magdengan mo pangatang no. Or himting anak ka dyan ron. Mimi. Buat ng tingon ma. Bao? Daan na siya. Wala. Sobrang buwan ng ipagkatagal din ha. Doon sa nimbuan na sila. Anira mo danhe. Okay. Isa matamakan na na pa. Matamakan na na masikan-sikaran. Ay na ipaladyo. Tapo hima ka. Lagi tagan rapuhan. Kata di papa ispat day. Ngi. Diyos, hinagi mong kapatid, color black. Nagigag si Ja, liwat si Jang mama, color. Para sa color. Laki ba? Di pa mailan siguro ni. Laki ni. Na itlog. Lang isa. Ang kiring isa. Uy, laki po ba na itlog? Puro laki, bitaw di pa mailan guys. Kaya mga bibi. Ay, shush, ko dyan. Daratang habawan. Kaya tugnaw ni sila. What's up? Lagi. Diliin yun din nato pa. Nunay. Pamailhan kay gamay pa. Ha? Tinguan lagi po. Hakutan na nato ni sila kuan. Sagbot. Pwede kuan. Pauwan-uwanan kay mga bata pa. Luoy. Anira mo. Anira dahi. Ispatir sila dahi. Ispatir sila kamato ko dito sa iska. Angkan ha. Kimi. Mereka ha. Bantay sa ha. Kimi yung bantay sa adalas kaning guys. Butang dayag katong isa dan hima. Butang isa. Butang dan. Kaya yung matamakan ay dari. Dari yung tali na. Si Jai butang. Anara ka na na. Hindi. Tusok ko dari isa. Isa ka kanding guys.
Haman agasa pa. Ano hindi yung tato sila ibutang gab? Ano ito sila ibutang dani? Itong isa dadto. Itong angkan. Ay lang ba? Ta. Hamag asa rin ka na. Uy, laaga naman. Uy. Mo pag anak ni mo laaga na ka. Shh, laaga na ka ha. Uy. Laag naman. Ha? Oh. Dahil kisa niya pa. Nge, hello. Ha? Ay, sibag na si Sana. Tudapit na ito ilawom. Kasi mga anak pa ni, kaya nagsipa nangatang. Panigawas si Sana. What's up? Nagdagman. Punita. Punita. Tawag pa dyan pang papagabrilagoan. Nang hukot ni ngi. What's up lagi? Angay nilabutangan og hapin pa dir. Sa ako. Susugoy nga. Di lagi naglaag na lagi di tanawa. Laagan. Nila kawa na sa mama. Daggas sa buyag no. Nagkiri. Ipada sa mama ring asay. Pada. Dango katuon. Mo sa mama ha. Daggas sila buyag ang nuli nagsuso sa ha? Ang isa lagan. Nah, ngita gani kag tanduay. Bangan. Isa ngita nagdidis sang mama. Nge. Ano? Ano lagi? Ano pa gawas sang inonline yes. Pinabitay-bitay. Agan man ka. Ano paglaag diha gunit eh. Itong kuan to. Itong arsahan. Ta. Masang kuan tong usa mong ibalhin dari kay. Oh. Lagi anara ka mo anarami. Mong ibalhin dadto ang maangkan. Pider pa ano ka may espata natin no. Uy, ano naman simhot naman si mong bugan. Pasang dadan ni isang anak. Naisod sa sako. Para na isod sa sako pa. Diyan sa tunga na. Kanina sako nga kuan. Kanina. Kuha lang sa tunga. Danos karton. Oh, lagi. Ganina ra na mo, mga na. Tiya, wa sila hapin. Sige. Tiya, tugnawon, luoy. Ngudi sa lang. Gi, data na, una na pa. Nakala ka, una na. Mungkin mau ubanta si mama. Lagi, mulalin tada tuh. Mangilarin sila guys, sa pikas. Maangkan. May panglalin ang maangkan. Paginay kimi. Lagi, what's up? Gilak na mga baby. Baan. Hagi sama. Kuanto naghapin tong duha gam? Kuanto naghapin? Di ara huy mong anak huy di ara na. Unsa na ba nasang di ara? Hagi sa ka. Suruy-suruy na gani ag duha to an didi na. Didi na sang mama ngita nagsuso. Aga sa Udah ka masuso na. Anak, madako o nya katong gamatiti. Dala, Didi. Ah, kamaor lagi kamu Didi dagke sa jabuyag kiri. Anak sa mangkaraan nga kon ha. Lakto mo rag ko. Nabuyag Manila. Salamat sa tubayo. Diyan ang dingan mo na asa. Kari kay gagmatoy mo ron masig na ahap, masig kuwang panis. Ning sunod na gina. Nah, sunod man pag isa. Gino na hukot. Hukot na kaya tamak-tamak kami dyan na. Buntis mo na no. Hindi pa ni. Wa pa. Bawang beres. Bida ka bagsuso. Lamhan magsuso. Hindi pa man nagmamagmamagsuso. Mo lagi mo baka na naahap. Adi mana daghan na magatas. Daghan na gatas. Kaning isa ka ha. Kaning isa kay grabe na gadzang kuana sang suso. Arang nagadzang dakag suso na ah. Nagkaneza noon himong anak ni na naganeza daw ka anak nagkena tong laking banji. Nili hamagasa. Nda nang tago na sang mama. Diba? Tata.
Kana day. Bye. Ate mana imong ha? Tarain tandaan na pa. Ngi namin. Anira mo ha? Anira mo ha? Lagi. Anira mo ha? Nagsugawit naggisa. Tata. Bye-bye. Ito aga isa nagbarag-barag na susususo na gani. Ning kamot. Nandi Kerong koan. pa ako. Ning kamot. Ning kamot sa lala. Jup na gani. Katuod na. Na. Tira. Very good. Hey. Tira. Hoy. Nan sa ba na di man katuod. Tira isa. Katuod. Mukloy. Dapat na mukloy. Dah, susu na kita nila guys. Susu. Hala didi. Lagi sa kugihan lagi sa ngitag susu. Tapi nalhud paloy. Largo didi Dah. Tanda sa mis mga kanding guys. Ang mga nanganak. Matandaan ang mga angkan nga kanding. May agis kasanda. Hakas kibuloy pa daw. Ala. Kuman nagkaroon katuod sang mama. O des kibuloy. Naglaag naman ka pun ron. Lah. Mag-isa. Tugnaw. Ang isa may nagkabiyag. Ya. Didi na gani sila. Nge. Didi. Nge. Ang isa. Dapat ulit rin. Ano? Mag-isa. Mag-isa pa hala. Ano naman ginawan? Tugnaw de pa. Gawas na inunlan ni dyan. Mana inunlan. Natang padidian dali. Padaong nga rin. Mag-isa to Tugnaw. So na pa. Itang batang dari. Ano ba? Sabaan man? Suruh tuod sa didi. Dali, padaong dari. Likod ka itong padidian. Didi. Bisa ko na bigatas. Atas ng kagbuang ni. Adi na. Naman. Ana. Agas. Ubah na paganda. Ito. Pirig-pirig gamatay. Lagi, niwanganan sila. Dada. Tugnaw pa siguro ni. Tugnaw langi. Ugma na padidiin ha. Mantay din mo padidiin ugma. Padidiin ay agat ang mga bibi kay luoy. Ay itong mga bibi din yung padidiin. Ano ito makadidi siya ba? Ha? Ano ito makadidi? Dito sa mama. Lakaw man. Lakaw. Ano sa? Udun. Kung saan rin isa. O di. Sige. Lagi what's up? Sa paan.
Sabaan. Di kami si Saba. Laking banji di ay. Saba, tanaw ta. Ah, laki re. Itlog. Kare laki. Laking banji hapon no. Sa una, laking banji manghapon to sa una. Baru siguro isunan ni no. Ilang magwang. Na, ilang magwang dan sa una. Buntis na pod. Nanay manghod. Dugay-dugay dito sa sundan. Dugay-dugay na sundan pa no. Mga anak na sa buyag. Yung isa kayo suon na. Didi na si mong mama. Kana naglaag na isa. Mau siguro nagkatuloy abot na darig laag. Dali ka dali. Nah, didi mo didi. Pajun-ajun. Nah, pajun-ajun. Lalaki. Kartu pa no. Tama iro. Kisa man iro. Ay, isa tong didi. Ha? Hindi ko rin nasa sa una. Pungan. Ay, saot sa. Pungan. Arte. Ate, mano? Ang kaoy. Balihabi tina. Tuan. Baliman. Sige. Susto. Ay, sa kanakit. Ay, ano pa kami? Hala ka, ano good ka? Nana kay bibi, di pwede, di ka pa bibi. Dara. Tutuyin tayo sa kamot. Dara. Hoy, hindi pa kami magkampasuso. Hoy, nasa. Maling ko mong natin. Hoy, hindi na siya. Ay, buhay ak ngaw. Very good. Kay Nindi na. Very good. Nakadidi na yung taon siya. Pibi. Mama, nabaguhan pa mga siya. Kabaguhan pa mga anak. First time man niya mga anak, guys. Mamang siya ang ginutan rajang padindi. Katututan, yung balag ito. Agkatong ato Ako to siya kaya itong nanganak mo na to din. Very good. Very good, baby. Nindi na. Nadidi na siya. Agi sa mahaman. Kulit tayo ka ba? Paakabi. Ako ka. Ma. Bata na ang cellphone. Sige. Nagdakad pa. Tuan, mag-isod na sa katabo. Mag-isa, patak-utak nagdidi. Utak didi. Aron niya, busog na. Aron mo didi. Aron mo dako na ha. Ambot. Aron mo dako. Didi na. Agi. Duha. Ha? Tuhot sa. Kadidi. Wah. Sino ba Lapis siya. Ano ka jup na? Sige. Tapog isa. Tapog duhan. Singgit-singgit. Ano? Nanay nagatas, tiki pa kaazo. Mura pagkuan sa durin. Yan guys, hindi siya pergigunita na mo. Kaya di magpasuso ang first time mami. Ugay, nakabuhi na pod. Isa kay nagdidi. Very good, nakadidi na sila. Tulong. Kadidi na dyan yung taon ang mga bibis. Mga bibis. Na, sikad. Kamayan si Zagdidi. Naman, sis, nangita pa, Didi. Nangita pa. Naritas isa ka mama kay dakarik suso. Kasi, darita. Wala guys, ito pa. Didi namin. Makan, di ka masagi gunitan. Kaya di pa mapadidi at mama. Ay, tawa pa na anad. Nabaguhan siya, nabaguhan. First time pa pala sa mga anak. Mo lagi na. Kilag-kilag pa. Mauna yung taon nag-isa. Nag-isa na na. Pag-black. Magkari, mga buyag sila. Buyag. Mga buyag sila. Naisang inunla na. Yan ang lagon. Hoy, sigit pa na ako.
Tanaw, bugay mga budzag sila. Mga budzag sa mga anak mo sa una pa din na. Kung unang kuan. Mabuyag lang bibi. Ang kanilahi. Tara mama ato kala ka balik. Wala na mama ka. Tawag daw mama. Sudah pensi pamaakang kamot kay insig mo nagsuso. Balikan na mo unsa ha. Balikan na mo ha. Nisimsim mo trabaho sa mama. Gani. First time mama ni si Ja. Isang nabaguhan pa na isang kandinga kani. Nakaring isa kay kadaghan naman nakakuha naman niya ng anak kay ikaduha. So anad na sa mga padidi. Mabuya ko mo, baby. Guys, kasunod-sunod ng papagabril ang mga manok. Kaya bit-bit man sa tuwa. Wow, kasi sa tunong tupod sila. Wala lagi Yan na basta mga tinuaan. Dari mo tapok-tapok mo na. Dari ta. Mag-meeting. Guys, mga pita. Mainit na rin, Jo. Mainit na karon guys. Dahil palaman ron. Nutella. Kaya mo yan kimig. Goober. Smokers. Goober. Strawberry. Strawberry sa nga na peanut, guys. Lami kaju. Salamat kaju, te. Muna gatong ipadaan nila sa ate. Kare. Muna si Jaag. Nutella. Hazelnut. Hazelnut spread with kukwa. With roasted hazelnuts. Mga pita. Kuya, dali na mo. Ja, pwede pa dari sila mo. Kari, pilir sila guys. Uga sa ilang kuan. Muna imong kuan ron. Pamahaw. Pilir sila guys silang ganahan. Kari ba ngari cookies. Danish butter cookies. Tampakin. Mapainin sa pala. Hikip. Kimi. Mainit na ninyo guys. Pan. Pilera sila sa ilang ipalaman guys. Kana